kalit gingon ay. Hi guys. Welcome to my life. Na ako karon diri galutog itlog, puting mingawa. Ganda na naman ang sikat ng araw. Good morning mga guys. Sa una ba, before ko nag-anhig Japan, before ko nag-abroad, magsige kog tan-aw mga video na naadre. Kana mga naka-abroad na gud diri na nadre sa Japan, sige kog tan-aw sa mga video ana. Please, makakuha og idea ba kung unsay mga dagan sa panahon dire, unsay kinabuhi. So mao sad na akong ginabuhat sa una. At least inikabot na ako dire, na ko'y idea. So kung gihangkay ko man lang og mga video na sa una, pinaka-idol jud ako sa una na magtan-aw kog video si Kuan, si Ginela in Japan. Kay lingaw kay ko atong mga video niya kay mga laag-laag ba. Siyempre kay kita ulawon man ta mo tan-aw kamera. Niwal ga training sige ra po tan-aw kanang mga naa diri. Dili na si Ginela. Kanang mga naa diri sa Japan nga naka-abroad na ba na nagidiri mismo. Kinatan-aw na ko na ilang mga video kanang ga-vlog. Shout out diay kay Bara-Bara ni Hunggo no. Abay, kana nindot kay na siya mga content guys kay kanang kuan kung ga-training pa lang ka ni Hunggo or matuay pa lang kag Japan, padulong ka mag-training. Maayo kay nagnihunggo bata. Shout out ni Modol no. Og shout out sa tanang taga Davao og Cebu og sa tanang Bisaya nga naabot ani nga video no. Shout out ninyo tanan. So mao to. Ulawon biya kay ko sa una. Sige ra kog tan-aw na. Sulayan ako vlog dito na sa kuan. Mao na di. Sulayan ako vlog at training po ni Hunggo ato Las Piñas manggo. Pero gil ara jud ay murag lay. Lain na jud ko daw. Murag kanding nga gituok ba. Sapat na mag voice over. So surog kanding nga gituok. So mag-abot na dire sa Japan kay perti mingawa. Sa una makita na ko na kung mag-abroad ka mahimo rin yung kag vlogger ba. So sinuod ko na kay wa man kay lingaw diri perti ka mingaw. Amo kalit gingon ay. Hi guys. Welcome to my life. Na ako karon diri galutog itlog, puting mingawa. Baga na kay daog. Perti ka mingaw no kay tinuod na po ka istorya. Kung naara ka sa imong apartment gyud perti gyud mingawa. Wa man kay lain buhaton dito. Usab ka humanog panghikay-hikay sa imong mga pagkaon. Mga andamono ni wala na. Nanawa tan-aw na kag salida. Sumol man pud kadugayan. Magdula ka. Sige na pud kapilde. Buat ra kag video kay ganani. O di gawas na ko. Pero atong una ginakong voice over murag ko anoy. Murag kanding gitok. Awa ni karon ganan kung gingon nira mag-istorya ra ko. At least natural akong tingog. Hindi nang ginapilit ako ba. Samot na magtagalog ko kay Tagalog man to sa una. Laglaag pa ko. Tumbling pa ko. Karon ganahan ako yun ani. Ako musulod. Video ko. So mag-abroad ka masulayan gud mo. Nya mao ra to bye-bye.